Ang kaminyoon dinhis kalibutan karong panahon na mura gi kuan nagmaayo no gi atake nagmaayo o nang doon na natay mga balaod nga divorce, na natay balaod nga separation, na nagani same sex nga union. Kani siya mga buhata, mga tawhanon kaayo ni wala ni siya masubay sa Dios non nga paagi nya. Kung dili ta musubay sa Dios non nga paagi, maparihata sa kadtong gihisgutan diri sa unang pagbasa nga maglunang tas kaugalingon natong dugo. Hugaw ba? Hugaw ang atong kinabuhi, way kalipay, pulos kahugawan. Muna karon ang kalibutan, hugaw na kaayo, kusog kaayo ang immorality. Nya mausa na hinungdan nga nung dili na malipayon ang kasagaran sa mga tao tungod kay nangaguba na ang mga relasyon. Unang kinid ang pagminyo, gasa nis Ginoo. Matod pa niya diri ang makahimo pa dawatan ining akong gitudlo. Kamo dihang nangaminyo ron sa inyong paminaw, nakaamoy gasa. Basig namugos ra mo ba? Nay uban nga murag gihimo rang standard nga. Sus, guwang na kay ko pa pumaminyo. Mura ba gihimong standard? Naagasa din na siya. So kinahanglan ta mo discern. Mamalandong ta kung minyoonon bagyog ko o dili. Ako sa una, perti na kong paningkamot nga maminyo, niya na naabot gyud sa akong una-una nga murag di am day ko gitawag man day ko sa laing kuan, laing kinabuhi. Otong lisod ba yato pag kuan, pag himog desisyon nga ni shape ang akong focus. Mo na ingong Kristo dire, nay uban nga dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. No, murag mao tingali ning amo, mga pari, mga madre. Sa unang pagbasa, ang nipanindot sa katong gi-describe niya nga kahimtang sa nasod sa Israel nga naglunang na siya siyang kahugaw, ang nipanindot niya mao ang Ginoo. Pero sa dihang ninindot na siya maayo, gihisgutan sad nga iya na noong gidani ang mga tao sa iyang kalaway. Gihisgutan to kabigaon. Ano bang luoy kay ba? Nanindot na siya, gipanindot na siya sa Ginoo. Nga iya na hinoong gigamit sa yawanon nga pamaagi. Una, importante kaayo nga kahibaw ta unsay kabubutos Ginoo nato. Unsa may mga prinsipyo or mga basihanan aron makahibaw ta nga unsay tawag sa Ginoo nato. Kahibaw mo. Ano bang how to discern the will of God? Kay matod pang Kristo diri na may pilionon. Ang una nga basihanan ang atong pagtuo, faith. Imo gyud huna-hunaon kung magminyo ko, makapalambo man is akong pagtuo. Kuan ba ang faith? I-focus. Kay lisod kayo para kanang magminyo bitaw dinhi akong pangutanon. Kamao mong magampo, mao mong magrosaryo, dili pa dir. Mao mong magsige mong simba, nagsarasad pa dir ko. Piligruha ning inyong desisyon Kay wa man ang focus. Ang kuan raman kanang ganahan ko niya. Kanang love na ko siya. Pero wa maghuna-huna ng akong pagtuo mo increase.
Mo nang uban magpuyo-puyo, wa napatay na imong pagtuo diha. Nang uban, wa pa ay mga kasal, nangamabdos na. Ngano man, kay wa man maghuna-huna nga ang pagtuo nako sa Ginoo mulambo. Yan agi importante kaayo. Nyag di gani kapalambo, hunungan lang na. Ang sunod, mao ang atong emosyon. Kaning pagbati ba? Ayaw pagminyo kung wa sad kay kanang gitawag og genuine nga attraction. Kay basin lang naiuban ingon, may na lang ni maka-abroad ta. Ato na lang ning minyuan bahalag tiguang. No? Ang gitan-aw nimo ang imong ang bulsa, dili ang emosyon ba kanang wa kay kanang gitawag og emotional kaning kuan. Tawag na to impulse nga mao ginay imong gipili, emotionally inspired kaniya. Pero dili gani maahat-ahat na lang, patay ka diha inig abot na ikaminyo, away na lang sige kay wa may emotional attraction, distraction man. Og daghan kayong nga biktima ani naiuban tungod lang kay namabdos na, dayonon og pangasawa kay masuko ang ginikanan. O wa jud kakauyon nya nakasa na gyud pangailag pasaylo ay lagdayon na kay maguba ra gyapon na inyong kaminyoon, mas may pagdi na lang. Pero ang nindot gyud maguna ang pagtuo, ang paglikay sa sala. Nya dayon ang sunod reason, kaning atong rason. Analyze sad og angayan na baka magminyo, na nabakay trabaho, makabuhi na baka sa imong pamilya. Kay karon ra ba mga estudyante dadaan ng motor, wa ra bay mga rehistro, inig kauyab, ala sudsuden anang mga hagunoyan. Adto na ngadto mga daot na. Nya wala pa di pa kamao pay trabaho, gasalig palas ginikanan. Nya ko ana kayo kanang aggressive na kaayo sa ilang paghimo anang lawasnon nga kuan buhat. Ang reason, angayan na bako, kamao na bakong mubuhi. Kaya karon luoy in taon kaayo ang mga ubang ginikanan, mupay galisod na sa gipaanakan ang iyang anak, didto sad gideliver sa ilang balay, ni samot na gyud kalisod. Nya ra ba usahay ari mo sangko spari. Ari spari mga og tabang. Adre tabangi, dire lisod kay tanan. Ana, nganong nanganak mo sad mo man day mo ikabuhi. Managda pa ang mga imat kay gnaong dinhi. Ang pari manoy pabuhion ni no mangitan nagminyo. Ang pari na may pabuhion. Ano bang wa gyud maghuna-huna ba? Mao na faith, emotion and reason ibalanse gini tanan. Reasonable ba ang akong pagminyo karon? Naa ba ko'y emotional attraction gyud? Ani nga genuine ug ang akong pagtuo mulambo ba ani? Nyag naa ganining tulo present. Nya balanse ni silang tulo, your decision is very kuan gyud godly og di gyud ka masipyat ana. Og mo sa ni ang gigamit nako sa akong pag-discern sa akong pagkapari. Na ba ko'y emotional attraction? Reasonable ba ni? O ang akong pagtuo mulambo ba? Unang moingon bitan ng uban pagsuod na kog seminaryo. Bro, 31 naman ka. Kuan na gyud kay ka? Ready na gyud ka? Saman, siguro na gyud kang mapari ka. Ni akong gitubag kasagaran ako 100% na gyud kong siguro nga magpari. 100% sa ko nga andam nga mogawas sa seminaryo o paggawason ko. Pero og ako lang 100% na gyud ko nga magpari gyud ko, lahos-lahos na gini. Og mao na nga sukad ato wa gyud single moment of regret hangtod karon. Og para nako mauna ang nindot kaayo nga basihanan sa atong pagpalambo sa atong mga pamilya.
Ialagai gina kanang the triad of family life, faith, reason, and emotion. Nga mulambo gyud. Mulambo ba? Nga dili siya maguba. Sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, gihupay, isa to? Gihupay mo ang imong kasuko aron paglipay kanako. Dunay panahon nga ang atong Ginoo murabag musilot nato. Pero ang iya gid ang iyang paradigm, iyang wagtangon ang iyang kasuko nato kay haron iya tang lipayon. Sa kaminyoon sad og sa bisan unsang relasyon, kining kasuko matud pa ni Kristo ayaw pa sa lupa ang adlaw sa imong kasuko. Hupaya ang kasuko ang tumong aron lipayo nato ang atong kauban sa kinabuhi. Kani manggong makigbuwag imong gipalambo ang imong kasuko. Sugnuran, sige sugnod ang kasuko. Sigihan nimo subay-subay nga wagi ayo. Isikag highlight sa kasuko. Hupaya ang imong kasuko. Unya, lipaya ang imong kauban sa kinabuhi. Nang litan, suko kas imong bana. Kay, sigig sugal. Hupayo nimo imong kasuko, o sigihan nimo siyag suporta sa iyang sugal, aron siya malipay. O, di ba? Okay na. Dili? Dako kay na siya nga kana ganing challenge. Pero mao na siya pinaka-teknik labi na gyud imong ubanan og pag-ampo, ubanan nimo sakripisyo sa murag sundo nato ba ang style sa Ginoo. Ngano man kay sa pagbuhat nimo ana nga imo siyang gilipay, ang iya sang relasyon nga nato kanang tawo nga atong gilipay, ang iyang relasyon nga rin nato musuod ba kanang muratag makasud tas iyang kasing-kasing. Nang litan, asawa ka, ayaw pagsigi kasuko sa imong bana, or bana ayaw sige kasuko sa imong asawa. Lipaya siya. Nya, once makasud na kangadto sa iyang kasing-kasing, makigsabot na siya nimo. Makig-istorya na ba? Pero dili gani kakasud sa iyang kasing-kasing, magkusmod gina inyong now. Nya, looy kayo, bungkag dayon. Mabungkag. May kamurong mga asawa, nakasuod na mo kasing-kasing sa inyong bana. Sa may ilhanan, makig-istorya na nimo, nya happy na siya. Ano? Ana. Pero magsigil lang mo diya, kinusmuray, yun kakasuod na. Nya magtingugay lang mo kung masuko na ka. Nindot kayo na ka na mga tao nga makasuod yus kasing-kasing, nindot kayo. Kay di gid na magkabuwag, bisan pag naidaghang kalisod, di gyud magkabuwag. Labi na gyud kung ibutang ginato sa atong hunahuna nga ang panagbuwag makadaot sa atong pagtuo, makaguba sa atong relasyon, ug ang mga bata maigo sa atong broken family, mabroken sa nang ilang future, ug mauna na sila ang muhatag og dako kay kadaot sa katilingban. Muna dinhi sa ato karong katilingban, maningkamot ta sa bansay niining pagtulunan sa Ginoo o hinaut unta nga makakita ta sa dako kayong grasya sa usa ka kaminyoon nga mutunhay. Matud pa ni Kristo, dili bulagon ang gihiusa sa Dios. Ang gihiusa sa Dios, kung dili lang gyud buwagon, naa gyud ang Ginoo diha kanunay. Nya kung naa ang Ginoo, kanunay gid nang malambuon ang maong relasyon. Manindog ta.